Kining nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Ngayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suking nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo, magapakiguban usab kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios. Labi na kung paghisgot ta mga kaigsunan, no, kana na ang in connection sa ato usab nga kaluwasan. No, apan sa dili pa ta maghisgot ni ana mga kaigalan ug mga kaigsunan, ari una kita sa pagpasalamat unas tanan, no, sa atong labang makagagahom tungod sa iyahang nga kaayo nga hinato, tungod sa iyahang mga panalangin og gitagaan og maing panglawas, no, mga kaigalan ug mga kaigsunan, tungod kay kung wa na possible, no, inyong alagad di sab makahimo sa pagprogram dinhi, pero tungod sa dakong gugma sa Dios ug tungod sa iyang panalangin, kita tanan mga kaigalan nakatagamtam og maayo nga panahon, no, maayo nga panglawas og makahimo kita sa atong mga gimbuhaton matag adlaw mga kaigalan og mga kaigsunan. Salamat usab, no, sa tag-iyan ining mga istasyon nga naghatag og pagtugot nganhi kanato nga sa diin kita usab makahimo sa pagprogram dinhi sa kahanginan, no, aron usab sa pagpahatya kaninyo, no, labi na kang sa ato ang tag-iya sa ning istasyon, no, si Doc Remilito Oy, kauban sab sa nagdumalaw sab nining mga istasyon, pinangunahan sab sa atong station manager si Sir John Lee Biking, og ingon man usab, no, sa atong sa atong kauban sa Pikas Lawak mga kaigalaan si Sir John Ro Biking, og ingon man usab, no, kang Sir Romelo Nobinario, no, mayong gabi kanimo sir og salamat usab og mayong pagpaminaw dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Sa ato nga mga kaigsunan, no, nga gusto sab mo paabot sa ilahang nga mga pangutana sa ilang mga pagtimbaya through text, i-text lang ninyo mga kaigsunan ang ato nga numero 0976 555-1008. Muna nga ito ang numero din mga kaigsunan, no, alang sa mga makakuha, muna nga itong numero, itong ato nga Osbon, 0976 555-1008. O di ba ka, no, sa itong mga kaigsunan, sa mga adunay Facebook o mahilig sa Facebook mga kaigsunan, pwede isab i-message ang atong Facebook page. I-search lang mga kaigsunan ang SDARM CPUC. Usbon ako, i-search lang ang SDARM CPUC
or sa kinatibuk-an nga ngan sa page mga kaigsunan SDARM Central Philippine Union Conference, no? Muna nga to ang Facebook page. Pwede kamo nga mo paabot sa inyo nga mga pangutana diha, no? Pwede kamo nga mo paabot usab sa inyo nga mga gustong mahibaw-an usab, no? Ilabi na sa mga doktrina nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no? Nya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto usab mo bisita o naas dool mga kaigalahan ug mga kaigsunan, bisitaha lang ang ato ang opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Usbuna ko, no? Sa mga higalag mga kaigsunan nato nga naas dool, pwede mo bisita sa ato ang opisina o sa ato ang simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Kung ugaling mga higala, gusto ninyo nga mangutana personal, mahitungod sa mga doktrina nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, o di ba kaha, gusto ninyo nga mahimo nga makigtuon usab, no? Sa Biblia mga higalang mga kaigsunan, sa pa inyo ang mga pangutana, labi na sa mga doktrina, tagaan na to og pagtagad mga kaigalan ug mga kaigsunan, ha? O sa padayon mga kaigsunan or pagpadayon sa ato nga programa, sa dili pa ta magtuon sa mga pulong sa Dios, mga yon na tagiyas balang espiritu alang sab sa ato ang pagatun-an nini nga kagabion. Magampo ta. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga na ikaw sa kitas-an sa mga langit, aniano sab ang imong alagad nini nga kagabion. Naghangyo diha kanimo, ikaw magapasaylo. Kundi man ako napakya sa buhat sa pulong sa una-una, gamitaw sab may mga alagad nini kagabion sa isip usa ka yanong ginamiton sa pagpahat sa maayong balita usab ngadto sa mga katawhan nga nagapaminaw nining mao nga programa. Ikaw lamang magapanalangin kanila nga mahimong mapadasig o sa mga nagaluya mahimong mapasig uli ang nahunang gugma sa pagpangalaga diha kanimo. Ikaw na sayod sa among mga kaluyahon, tabangi kami nga makahimo sa pagdaog nini. Ingon man usab sa mga kaigsunan nga nagahimo og ingon niini sa nagkalain-lain nga dapit pagmensahe ngadto sa mga katawhan wala pa sab masayod sa kamatuoran. Ikaw sab mga panalangin sa matag buhat sa imong mga kanakan sa nagkalain-lain nga dapit. Ikaw lamang magapanalangin, ilabi na sa mga katawhan nga nagapaminaw nga mahimong ma-bless sila o mahingon man usab ikaw magabubo sa panalangin nga mahimong madawat nila sa matag adlaw anan sa ilaha nga panginahanglan. O ikaw sa mga panalangin sa tagiyan nini mga estasyon o gayon man usab sa mga nagadumala nini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan, yung gilawmang madawat, nagilamang sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Nini nga kagabhion mga kaigalan mga kaigsunan, no, maghisgot ng sabtag lain nga topiko, no, sa niagi nato nga mga pagtuon naghisgot kita og pag-build og usa ka kinaiya mga higala. Kining mao nga kinaiya, i-review lang nato gamay aron na ma-refresh mga kaigalaan. Importante kaayo ni siya sa tanang mga butang, usa kini sa mga importante mga higala. Tungod kay mao ni ato usab nga mahimong mahibilin, no? Sa diha nga kita mga kaigalaan mo taliwan nining kalibutan na ang atong kinaiya magpabilin na nga ma-preserve mga kaigsunan unya sa dihang banhawon ta sa Dios iuli, no, nga ato ang kinaiya o nga ato ang espiritu dala na diha mga kaigalaan o mga kaigsunan ng atong kinaiya, no? Kung maayo ang atong napundar, then sa ato ang pagkabanhaw mahimong mapasiguli. So nindot kayo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Unya wala nay igong panahon or wala nay panahon mga kaigsunan nga himuon nato ni, no, after sa atong kamatayon ang atong mga nahibilin nga mga kaparyentihan, nahibilin nato nga mga igsoon or ginikanan mga kaigalaan, dili na sila makahimo sa pag-correct sa ato ang mga sayop nga nahimo.
sa atong mga maayong nahimo, no? Di na nila mahimong mausab mga kaigsunan. Unya ang atong opportunity nga mabag-o ang atong kinabuhi is niining kinabuhi. Once nga motaliwan tanin kalibutan na, no? Diha mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Silyado na no ang ato ang padulngan, no? Kung maayo ang ato ang napundar sa dihang kitabuhi pa, then mahimo, no? Atubangan sa Ginoo, maayo, no? Basin na maayo lang sab sa ato ang kagalingon nga pananaw, so di sad na siya mao mga kaigalaan. So sa ato diha mahimong maayo sa atubangan sa Ginoo, niya nakita niya nga kita nagkasulob usab sa pagkamatarong ni Kristo. Misis mo ni ang kinaiya ni Kristo mga higala. Then sama sa usa ka sambingay mga kaigsunan sa kasal, mahimong makasuod ta. Unya di ta ma-question didto nganong wa ta magsuot og bisti sa kasal. Karon samtang si Kristo anaa pa sa pagpataliwala didto sa langit, mao ni ang atong panahon mga kaigsunan nga mahimong andamon ang atong kagalingon. Tungod kay importante kaayo ni ilambi na pagdawat nato sa balang espiritu. Sama sa mga nahitabo sa panahon sa mga apostoles, before sila nakadawat sa bubo sa balang espiritu sa gitawag og former rain, na 50 days mga kaigsunan gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, nahimo nga sila nakadawat. Pero before ni ana nakadawat sila mga kaigsunan, dunay panaghiusa sulod sa ilahang hutong. Unya dunay pagpinasayloay, no? Tanan, no? Nag-reconcile sila mga higala, anto nagkasinabot sila. So nahimo nga sila nabubuan sa balang espiritu. Dunay benepisyo ni ana o dunay kahimuan ni ana mga kaigalan mga kaigsunan sa ato usab, no? So sama nga bahin kay inigabot unya sa panahon mga kaigsunan nga si Kristo mo kanaog na sa pagpataliwala kanato diha sa labing balaan nga dapit, the most holy place mga kaigsunan. Problema na ta, no? Kung wa na mahimong mapundar ang atong kinaiya, di ta makahimo sa pagdawat niya ng gitawag og ulahing ulan or pagbubo sa balang espiritu. Tungod kay wa man maanda mga atong kaugalingon. Busa karong mga panahon na mga kaigsunan, naa sa ato gitugyan mga kaigsunan, it is left with us to remedy the defects of our character. Kay once nga mao lang kung giingon mga kaigalaan, no? Ang tao mamatay, mahimong didto ra kutob, no? Ang iyahang kung unsay iyahang kinabuhi nga napundar samtang nga siya buhi pa mga kaigalaan. Sige na, sige kaingon na nako, di na siya ma-amend, no? Sa ato ang mga ginikanan, sa ato ang mga igsuon nga nahibilin. So kita mismo mga kaigsunan, labing importante kaayo, no? Nga mahimo nga magmatngon ta o atong himuon, no? Ang mga dapat natong ibutang sa atong hunahuna nga ang mga pulong sa Dios, no? Dako kaayo siya og kahimuan, although bisan tuod, no? Atong bantayan sana basin nag-angkon lamang ta, unya wa sad ta naghimo, maingon ta mga kaigsunan, so ito kos Biblia, no? Ako halos na ako na memorize. Pero kung ugaling mga kaigalan ng mga kaigsunan walay application, walay balang espiritu nga mohatag og giya nato, mubag-o sa atong kasing-kasing problema gihapon na, no? So ngato lamang, no? Lamang mao ni ang atong hunahunahon sa kanunay. There will be no future probation in which to prepare for eternity. Now is the only opportunity for us to form or build a righteous character for heaven. Karon mao ang oportunidad nato mga kaigsunan, no? Kahigayunan nato sa pag-build og balaan nga kinaiya. And let us remember, no? Dili pud na ingon nga katong samas parisiyo, ha?
Kung dili ka ng pag-build diha mga kaigsunan, it is because of the grace of Christ, no? Mo na atong gitumong diha kay basin dunay mga pilosopo ba nga moingon pud na kuan na brad kana na ang pinarisiyo na. Dili na mao ang atong gisgutan mga higala, no? Kung dili kana siya diha nga pag-build, that includes mga kaigsunan nga kita ni surrender nga to sa ato ang kaugalingon, then giyahan ta aron nga makahimo o tagaan tag-igo nga kusog mga kaigsunan sa Dios aron makabuild tag gitawag og kinaiya nga alang ni anang maong langit mga kaigsunan. Through the cooperation of human with the divine, the weakened flesh with the mighty agencies of God's Spirit, the plan of redemption will become a success. So muna siya ang hinungdan mga kaigsunan, no? Munang niingon ko, dili siya kinini ang ingnon to, dili na siya pinarisiyo, no? Kundili kana siya cooperation with human and divine mga kaigsunan bisan sa atong kamaluyahon, atong unodnon nga kaluyahon mga kaigsunan uban sa kusog sa Dios, mahimong successful ang gitawag og kaluwasan. So mo na siya, no? Agi review mga higala sa ato nga mga natun-an sa ningagi. Muna nga bantayan nato, no? Naagyod sa ato mga kaigalaan ang pag-andam sa atong kaugalingon sa gikaingon na nako karon mao ang panahon, and there will be no future probation in which pag-andam mga kaigsunan sa gitawag og walay katapusan. Wala na, no? Human sa atong kamatayon diha mga kaigsunan natapos, bisan pa gani, no? Buhi pa ta mga kaigsunan kung kanunay ta nga nag-refuse mga kaigsunan sa invitation sa Holy Spirit. Maybe na the close of probation will be mahitabo mga kaigsunan sa ato. Bisag buhi pa ta, no? Muna nga ang tao mga kaigsunan wa nay konsensya, no? Wad-an na siya sa giyas blang espiritu. Di na mabalaka bisag daotan ang himuon, no? Pero di na nato pabuton pa ni anak mga kaigalano mga kaigsunan. Nya ibutang na to sa tong hunahuna. Di na nagpasabot mga kaigsunan nga nag-apply ta niini nahimong balaan na dayon ta, na? Kundili ang pagbalaan mga kaigsunan to obtain the righteousness of Christ mga kaigsunan, kailangan or to have a perfect character mga kaigsunan o pag kanini ang pag himo og kinaiya mga kaigsunan nga haom ni anang langit mga kaigsunan is a lifelong process. Dili siya makuha by chance, dili siya makuha by accident, na nga murag naparok lang ang atong diyan na bag-o ta, no? Di na siya mao mga kaigalaan, no? Kundili kanunay ni siya mga kaigsunan nato nga connection ngadto sa Ginoo. Hopefully, no, diya mga kaigalaan nahimo nato nga nasabtan nga bahin, no? Unya kita na nasayod sa ato nga kahimtang, ang ato na lamang atong itugyan ang atong kaugalingon alang sa pagbuhat, no, sulod sa atong kaugalingon, no? Sa atong kasing-kasing tugyan nato, no, atong pasudlon ang Dios sulod sa atong kasing-kasing isip na maoy mo bag-o niini mga kaigalaan nya mahimo ta nga mudawat unya, no, sa iya nga pagkamatarong o nya sa atong atubangan ngadto sa Dios, kita mahimo nga matarong diya sa iya nga atubangan, no? So much for that, no, sa anang topiko mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Padayon ta ngadto sa unahan maghisgot sabta og lahi nga topiko mga kaigalaan mga kaigsunan. Magisgot na usab kita sa gahom sa gitag og gugma sa Dios mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Si Apostol Pablo naghisgot mga higala sa gitawag og gugma sa Dios. Maghisgot tag kaluwasan mga kaigalaan mga kaigsunan, usa ka dako nga role o usa ka dako nga attribute kinaiyahan sa Dios mga kaigsunan kining gitawag og gugma.
Ang Roma 5 versikulo 8 ngadto sa 10. Usa kayo ka nato familiar no sa matag usa nato. Roma 5 versikulo 8 ngadto sa 10 atong basahon. But God commendeth His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. So, kana tungod sa dakong gugma sa Dios nganhi nato nga samtang magkasasala pa kita, si Kristo sumala pa namatay tungod nato or alang nato. Much more than being now justified by His blood, we shall be saved from the wrath through Him. For if we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son. Much more being reconciled, we shall be saved by His life. So dili paigo mga kaigsunan no sa dihang makasasala pa kita tungod sa gugma sa Dios iya tang gipasig uli, namatay siya aron mapasig uli ta. We will be reconciled ngadto sa Dios. Pinagis kamatayon sa iyang anak no nga mao si Kristo. So dili lamang nga ma-reconcile ta mga kaigalaan o mga kaigsunan, sumala pas versikulo 10, we shall be saved by His life. Maluwas ta mga kaigalaan, no? Tungod sa iyang pagsakripisyo. So diha niya na mga kaigsunan natong makita kung unsa ka dako, unsa ka powerful ang gugma sa Dios nganhi kanato mga kaigalaan. So di ta magpakawa og paglaom no. Usual sa tao mga higala no, labi na doon ay problema. Murag maghunahuna dayon nga kutloon ang iyang kinabuhi. Pero atong hinumduman mga kaigsunan, sa ato nga kahimtang, no, sa atong pagkamakasasala, kung atong hunaw-naon o pamalandungan mga kaigsunan daw nagyud siya ay paglaom. Or wa nagyud paglaom no, kung wa nagyud si Kristo mga kaigsunan, wa nagyud paglaom no. Tungod kay ang giingon sa Dios, sa dihang mukaon kamo sa bunga sa pag-ilag sa maayos dautan, mamatay gayod kamo. Mo na giingon sa Dios ngadto kang Adan o kang iba mga kaigalaan o mga kaigsunan. Now, tungod kay nikaon man sila. Actually, certain ang gitawag og kamatayon. Sigurado gyud no, mamatay gayud sila. Pero tungod sa dakong gugma sa Dios mga kaigsunan, although mamatay man nining kinabuhi pero nay umalabot nga kinabuhi. No, mo na no, ma-reconcile or na-reconcile ta mga kaigsunan pinagi ni Kristo. O niya dili lamang paigo nga napasig uli ta niya sa Dios Amahan, kundili nahimo usab kitang naluwas pinaagis iyahang nga kinabuhi. So ingon ana mga kaigsunan, ingon ana ka dako ang gugma sa Dios ngan hinato no. Matod pa sa usa ka komentaryo nag-ingon sa gitawag og Testimonies to Ministers page 377. Nag-ingon dito, the love of God is fully able to restore. Moni unsa ka powerful mga kaigsunan. Alang sa usa ka makasasala nga binuhat mga kaigsunan nga kana mao kita. Ang gugma sa Dios is fully able to restore. Not only to restore, but to rebuild. Unya, sumala pa, encourage and strengthen every believing soul who will accept the truth as it is in Jesus. So, sa mga mutuo, sumala pa. Nyawas tong di mutuo makaigsunan mo nang magsige ra gyud gyapon no, balik-balik no. Those who will accept the truth as it is in Jesus no, mahimong ma-restore, ma-revealed, ma-encourage, and ma-strengthen mga kaigsunan, mapalig-on or mapa-kusganon ba raw, no? Ang usa ka tawo nga sa dihang siya motoo og modawat sa kamatuoran as it is in Jesus. Nya atong hinumduman, tungod sa gugma sa Dios mga kaigsunan, no?
Dili mamugos ang Dios, no? Matag usa nato. Matod pa sa usa ka libro nga gitawag og Mount of Blessing, page 76. Nag-ingon dito, God does not employ compulsory measures. Mamugos ang Dios, no? Sa maingon niya, love is the agent which He uses to expel sin from the heart. By it, He changes pride into humility, and enmity and unbelief into love and faith. So, muna gihimo sa Dios ngan hinato, no? Grabe ang Dios, no? Kita unworthy, no, to receive sa iyahang gitawag og grasya mga kaigsunan, pero iyang gihatag, no? Munay grasya, munay gitawag og grasya mga kaigsunan. Dili ta takos nga modawat pero gihatag niya sa ato. Kita makasasala pero iyang hatagan og kahigayunan nga mamahimong mabag-o mga kaygalaan. Pero ang Dios dili sab siya mamugos nato. Tungod kay lagi sa gisgota nato gugma, no? Kining maong gugma mga kaigsunan gigamit niya, He uses to expel sin from the heart, aron mapalagpot kining sala mga kaigsunan din hisulod sa atong kasing-kasing. By it, He changes pride, matod pa. Gilisdan niya kining garbo mga kaigsunan ngadtos pagpaubos, dulumtanan og pagkaway pagtuo mga kaigsunan ngadto sa gugma og pagtuo. So ingon di ana mga kaigalaan, grabe ka kanana ang dako sa gugma, no? Sa ato gani mga higala, no? Kung kainumdom mo mga kaigsunan sa gitawag og sambingay, do na toy usa ka ulipon mga kaigsunan nga nangutang sa iyahang masig ka ulipon. Nangutang siya sa iyahang masig ka ulipon. Karon kay unya katong usa ka ulipon usab mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga giutangan. Ang giutangan doon na sabto siya utang ngadto iyang agalon. So ingon ana mga kaigsunan ang istorya dayon ang nahitabo wa man kabayad tong ulipon mga kaigsunan ngadto iyahang kanana ang agalon, gipasaylo kini. Pero ang nakapait mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kay katong ulipon mga kaigsunan nga gipasaylo sa iyahang agalon, tungod sa iyahang utang ngadto niya, giutangan man sab siya sa iyahang masig ka ulipon. Nya wa man kabayad. Giunsa man niya mga kaigsunan iyang gituok, no? Mo nay gitawag og kanang pagbati sa usa ka kanang usa ka tawo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, pero dili ingon ana ang Dios, no? Yan hinato. Grabe ang gitawag og gugma sa Dios sa matag usa nato. Nga bisan pa man dili tatakos, pero siya nahimo nga naghimo nato nga takos mga kaigsunan sa pagdawat sa mga panalangin nga dili unta angay nga atong madawat mga kaigalaan. Now, ngano man nga ang gugma mga kaigsunan, why love is God's agent that He employs to restore sinners? Ngano man? Matod pa sa ka libro nga gitawag Desire of Ages, page 759, no? Sa komentary ni siya mga kaigsunan. God could have destroyed Satan and his sympathizers as easily as one can cast a feeble to the earth.
Maghiskot ta mga kaigsunan sa kagamhanan sa atong labang makagagahom, no, sa Dios, kaya niya, sumala pa, He can destroy Satan and his sympathizers. O, masig ka manulunda mga kaigsunan nga kanana ang nisimpatiyas iya ha. He could destroy them. Sama lang sa usa ka naglabay lang og kanana ang feeble or mga balas or bato ba no nga gagmay mga kaigsunan ngadto sa yuta. But he did not do this. Wa ni niya buhata. Rebellion was not to be overcome by force. Compelling power is found only under Satan's government. Mamunay trabaho ni Satanas mga kaigsunan. The Lord's principles are not of this order. His authority rests upon goodness, mercy, and love, and the presentation of this principle is the means to be used. God's government is moral, and truth and love are to be the prevailing power. So ingon na mga kaigalanaw mga kaigsunan, pagtagad sa Dios kanato nga mga makasasala no. Satanas di na pinogsa na yun no. Niya dayon kanada ang dili ingon niya na ang Dios mga kaigsunan no. Ang pagtagad niya sa rebellion nga gihimo ni Satanas dito sa langit dili sama sa ato mga kaigsunan no. Nga inipanay rata na ordo na magyapoy panahon no ang Dios mosilot kang Satanas pero gida niya pinaagis gugma mga kaigsunan. Pinagis kamatuoran o gugma mo'y gihimo mga kaigsunan. No? Actually, before gihulog si Satanas din his kalibutan, doon na pa'y pasabot sa ilaha nga dili mao no ang ilahang gibuhat nga pag-rebellion batok niya. So, ingon ni ana mga kaigsunan no. Unya dayon tungod lagi kay di magyud mo to so dili sab bot sa Dios no nga mahimong madugangan pa ang problema dito sa langit mo gihog siya dinhi sa yuta no. So kana siya mga kaigsunan no labi na no kinini ang gitawag og pag-exercise mga kaigsunan sa gugma in dealing with even those who are rebel against God's government is embodied in the principles of His law no. Kapaloob na siya dito prinsipyos balaod sa Dios mga kaigsunan kining gugma. Mabasa nato na niya no sa Biblia dito sa gitawag og Matthew mga kaigalano mga kaigsunan. Ang gugma sa Dios na. Pero diri sa usa ka komentaryo mga kaigsunan sa gitawag og Patriarchs and Prophets page 34 nag-ingon dito, the law of love being the foundation of the government of God na the happiness of all intelligent beings depends upon their perfect accord with its great principles of righteousness. Both sa Dios, no? God desires from all His creatures the service of love, service that springs from the appreciation of His character. He takes no pleasure in forced obedience. Muna nga kita mga kaigsunan, no? Napugos ratas pagpangalagad tungod kay may giingon sa atong ginikanan or sa atong mga maestro o maestra o sa atong mga kanana ang medyo labaw nato. So dili na mo gipangita sa Dios ha. Napugos sa ta. Ang iyahang gusto, matod pa niya, he takes no pleasures in forced obedience. And to all he grants freedom of will that they may render him voluntary service. Mo na ibuot sa Dios mga kaigsunan ngan hinato na kanana ang pagpangalagad nato voluntary kanang wa ta mapugos mga higala. Mo na gustos Ginoo nato. So long as all created beings acknowledge the allegiance of love, there was perfect harmony throughout the universe of God.
it was the joy of the heavenly host to fulfill the purpose of their Creator. So ingon ni anak mga kaigsunan sa kadako no sa gugma sa Dios ngan hinato no, dili niya buot mga kaigsunan nga kananang atong pagpangalagad mapugos ta kay dili na mo'y prinsipyos Ginoo mga kaigsunan. Usa na diha mga kaigsunan, kaning giisgutan diri sa usa ka example mga kaigsunan, kaning giisgutan sa Matthew 26 versikulo 10 ngadto 13. Atong basahon mga kaigsunan. Why troubleth ye the woman? For she hath wrought a good works upon me. For ye have the poor always with you, but me you have not always. For in that she hath poured his ointment on my body. She did it for my burial. Verily I say unto you, whosoever this gospel shall be preached in the whole world, there shall also this that this woman hath done be told for a memorial of her. Nahibaw ba mo kinsa ni siya mga kaigalaan? Kini walay lain kundili si Maria Magda. Na iyahang igsuon nga si Maria usab nireklamo ngadto kang Kristo kay kanila gi si Magda ang iyahang gihimo wa na mutabang dito ni Maria og panikay-sikay mga higala. No, alang sa mga bisita tuan na nag-atong dito kang Kristo. Gani kini si Maria magkaigsunan mo ni naghugas mga tiil ni Kristo dandihang way manghugas mga kaigsunan sa tiil ni Kristo siya mo inihugas. Pinagi siyang mga luha, gitrapuhan pinaagi sa iyahang buhok. Ang lapalapa ni Kristo iyang tiil dayon gipahumutan niya mga kaigsunan. Gibuak iyang alabaster box para nga mapahumutan ang tiil ni Kristo. Nginana iyang pag-welcome ni Kristo mga kaigalaan. Grabe na. Reklamo si ang isa ka Maria mga kaigsunan o Marta ba ni no? Nireklamo siya ngano nga naaraman ni siya diri Lord, no? Maayong gabi diha kang Jovith Arisgado. Maayong gabi Brother Aldrin Romo. Salamat kayo no sa pagpaminaw dinhi sa atong program. Magsubaybay sa atong Facebook Live no. Dinhi no kung atong basahon usab mga kaigsunan no katong gisgutan nga mo ni siya ang gabubo no. Ang Lucas 7 versikulo 37 ngadto 39. And behold a woman in the city which was a sinner, when she know that Jesus sat at meat in the Pharisee's house, brought an alabaster box of ointment, and stood at his feet behind him, weeping, and began to wash his feet with tears, and did wipe them with the hairs of their head, and kissed his feet, and anointed them with an ointment. Now when the Pharisee which had bidden him saw it, he spake with him, saying, This man, if he were a prophet, would have known who and what manner of woman this is that touched him, for she is a sinner. Sa nga klases babae mga kaigalaan, what kind of woman? Usa ka makasasala matod pas usa ka Parisiyo tungod kay kinis Magda, usa ka babae sa gitawag og dito sa gitawag Magdala mga kaigalaan ug kaigsunan no. Makasasala gyud no. Maayong gabi diha kang Castillon Francisco. Maayong gabi diha Brother Aldrin. Salamat kayo no. Maayong gabi usab diha kanimo uban sa imong panimalay. So dinhi mga kaigsunan gipadayag o gipakita kung unsa ang gibuhat ni mong babae no, gireklamo ni Maria. Si Magda mga kaigsunan.
Ireklamo niya tungod kay siya tuwa man sigig atubang ni Kristo, wa magid mo tabang niya. Pero gi-appreciate ni Kristo, no? Bisan giila siya nga usa ka makasasala man kay igsunan, pero dako kayo ang iyahang pagtagad ngadto kang Kristo. O gani, no? Si Kristo talagsa lamang, no? Mao pa lang na nga panahon mga kaigsunan, maura na nga panahon nga iya nga mahimamat or mahimo nga maduol si Kristo, kay moabot ang panahon nga siya mo kayab o mubalik na ngadto sa iyang amahan. Ya, nakita ni sa usa ka Parisiyo mga kaigsunan, no, matud pa niya, "This man, if he were a prophet, would have known what manner of woman this is that touch him, for she is a sinner." Diya makita nato mga kaigsunan nga ang Dios wa siya mag-ila, wa siya mo pihig, wa siya mangita og kanani ang virtuous woman or usa ba na kanata ang maayo og kuan, kundi wa siya gipili mga kaigsunan, which is mao gyud iyahang tuyo, no, katong mga makasasa. Grabe ang dako nga gugma sa Dios, no? Wa siya magpili mga kaigsunan sama sa usa ka Parisiyo nga og nahibaw pa lang ni tawhana kanang nagtrapo sa iyahang tiil. Ibaw pa lang na siya nga usa ka na ka makasasala. So diha mga kaigsunan atong makita kung unsa kadako ang gugma sa Dios. No? Ang Dios nasayod siya, no, sulod sa atong kasing-kasing, pero dako kayo ang iyahang gugma nga bisan pa sa giila nga makasasala gayud kaayo. No, sa katilingban mga kaigsunan tungod lagi kay mura man ni bugaw or sani siya mga kaigalahan mga kaigsunan, no, iyahang trabaho. No, pero dako kayo og pagtagad ang Dios labinas mga makasala nga moduol ngadto niya, no? Maayong gabi diha kang Brother William Villaraso, no? Mayong pagpaminaw o pag-view sab sa ato Facebook Live. So kini siya, no, mo na siya mga kaigsunan ang John chapter 11 verse 2. Nagisgot sab dito kining maong babae mga kaigsunan nga nag-anoint, no, sa tiil ni Kristo. Nagisgutan dias John 11 verse 2, kinisab siya, "And it was the Mary who anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, then whose brother Lazarus was sick." So kung nahindo mo mga kaigsunan sa kang Lazaro usab, no, sa amigo ni Kristo, kana siya usab mga kaigsunan, no, usas mga gibanhaw ni Kristo mga kaigsunan, ha? Iya tong igsuon. So unsa may gihimo day ni Kristo mga kaigsunan that changed her life and made her to love him most. So may gihimo, no? Sa may gihimo ni Kristo ngadto nining mong babae nga usa ka igsuon ni kinini ang Lazaro. So mala pa sa usa ka komentaryo mga kaigsunan, no, nga gitawag og libro nga Desire of Ages page 462. Nagingon dito, "The woman had stood before Jesus covering him with fair. His words, 'He that is without sin among you, let him first cast a stone,' and had come to her as a death sentence. She dared not lift her eyes for the Savior's face, but silently awaited her doom. In astonishment, she saw her accusers depart speechless and confounded. Then those words of hope fell upon her ear, 'Neither do I condemn thee. Go and sin no more.' Her heart was melted, and she cast herself at the feet of Jesus, sobbing out her grateful love with bitter tears, confessing her sin." So muna siya ang nahitabo, no? Katong babae kung nakainomdom mo makaigsunan katong gidas mga Parisiyo or sa mga tao nga naa sa katong ilahang ni quote on the act daw, no, nga naghimo og kanana ang ingnon nato pag adultery baron, no,
mo ilang gidang adto kang Kristo ron sulayan nila sa Kristo mga higala kung unsa iyahang buhaton. Gani kining bayhana mga higala wala ni gisilutan ni Kristo. Gani iyahang gi-challenge ang crowd or ang nagdaan niya nga kung kinsay way sa ninyo mo'y muuna og bato. So muna na naginahinay sila biya mga kaigalaan mga kaigsunan. Na muna niingon si Kristo, neither do I condemn thee. Go, lakaw, ug ayaw na pagpakasala. This was to her the beginning of a new life, a life of purity and peace, devoted to the service of God. In the uplifting of his fallen soul, Jesus performed a greater miracle than in healing the most grievous physical disease. He cured the spiritual malady, which is unto death everlasting. May gabi diha kang Sister Gisa Paran Joaquin, no, diya sa may gabi Ubay Bohol. Maing pagpaminaw dinhi sa ato nga program, ang magpag-view sa ato nga program, no. In his act of pardoning this woman and encouraging her to live a better life, the character of Jesus shines forth in the beauty of perfect righteousness. While he does not palliate sin, nor lessen the sense of guilt, he seeks not to condemn, but to save. No? Although, wa niya ito na nga ang sala, magkaisun, wa niya pakubsi, or unsa na, no? Ibaw siya sa pagkamakasasala sa mong babae, pero wa sab niya kundinaha. No, yung na ang Dios ngan hinato mga kaigsunan. The world had for these erring women only contempt and scorn. But Jesus speaks words of comfort and hope. The sinless one pities the weakness of the sinner and reaches to her a helping hand, while the hypocritical Pharisees denounce Jesus, bids her go and sin no more. So yun yan na mga kaigalan, mga kaigsunan, na ang kinini ang treatment ni Jesus Christ ngadto sa mga makasasala. So yun na kadako ang gugma sa Dios na nganhi sa matag usa nato mga kaigsunan. Ipakasama nini, no? Kung maghisgot tag pagka makasasala mga kaigsunan kining bayhana, no? Makasala gid siya. Pero ang Dios dako kayo og pagtagad niya. Dako kayo og gugma sa iya nga bisan pa man siyang pagkamakasala, wala niya kini kundina. Kundili matud pa niya, go and sin no more. Hinaut nga ang Dios, no, magapanalangin sa iyang mga pulong nining kagabion og wa naman tay igong oras ato ni tapuson pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga na ikaw sa kitaas sa mga langit. Salamat nini nga kay gayonan nga imong gihatag sa imong alagad. Kalamang magapanalangin sa imong mga pulong nga sab mahimong mapadayag ang imong gugma nganhis matagusan namo og mahimo sab nga kami mupadayon sa pagpangalagad diha kanimo og malikay sa pagpakasala. Ikano sayad sa among magkaloyhon, tabangi lamang kami nga makahimo sa pagbarog nga maligon. Panalangin ni ang tagiyan ng imong istasyon og sa mga nagadumala nini. Kining tanan, akong gisalig og kitugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod, gayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh Adventist Reform Movement, kininyong alagad kanginan Brother Alden Romo, magaingon kaninyo, mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kayang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod di kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.